Misalmot ang nagkadiyang sektor sa lalawigan sa Misamis Occidental sa kasaulugan sa Earth Day, pinagi sa pagpahigayon og coastal cleanup ug pagpananom og kahoy. Ang Earth Day 2022 nagdala sa tema Invest in Our Planet. Sa Oroquieta City, misalmot sa maong kalihukan ang Misamis Occidental Provincial Police Office, Department of Environment and Natural Resources kung DENR, Red Cross, Philippine Coast Guard, 10th Infantry Battalion, Philippine Army, Department of Education, DepEd, Save Society o Youth Students for Peace kung YSP. Lakip usab ang mga city councilors. Nagpahigayon ang maong grupo og simultaneous tree planting o coastal cleanup sa nasangpit nga siyudad. Ang tree planting activity gipahigayon sa dam site Barangay Villaflor, Oroquieta City ug ang coastal cleanup gihimo sa Purok 2, Tabok Norte sa nasangpit nga dakbayan. Samtang sa Usamis City, mipahigayon usab sa coastal o river cleanup ang mga sakop sa DENR Usamis, Gitib Incorporated, PNP Maritime, mga barangay officials, Solid Waste and Environment Management Office Conswimo, Tao Gama o Triskelion Fraternity, mga radio clubs ug ang hutong sa LGBT community nga Rose Buds. Managsamang gipadayag sa misalmod sa maong kalihukan nga ang ilang gihimo mao ilang tampo sa pagpakita sa ilang pagpakabana sa pag-amping sa kinaiyahan. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.